dan siya pili ang balay alam ko adan niya para sa para kini sa langit noon nga kaluwasan natong kanan. So kung naghuna-huna ta nga maghimo tag kapilya dili ba na diha kanato ang paghuna-huna sa mga butang nga sagrado balaan, mga butang nga anaa diha magpuyo ang presensya sa Ginoo. Amen. Mo na bang iko anato nga kung gitagaan nato kini og pili sa atong kinabuhi sama kini sa usa ka bahandi nga gilubong nga atong nakaplagan. Nga mauna nga nag-invest kita o panahon time, talent, vision, nagpaambitay kita sa usa na nato aron mahimo kini. So, dako kini nga grasya alang kaninyong tanan. Ikaduha, kung ato sabi ay kanunay tinguhaon ang pagpangita sa presensya sa Ginoo diya sa adlaw-adlaw natong kinabuhi sa mga kita nangita og mahalon nga perlas ug mutya. Amen. Amen. Kana bang kaliwala karon manggod sa atong kalibutan, ang kalibutan na advertise ng kanunay nga ayaw sige una-una sa Ginoo, una-una ang imong kalibutanon nga kalipay. Matod pa sa introduction ganina, no? Nga daghan kayo ang mga matang sa kalibutanong butang nga gipakapahandi sa katawhan sa mga tao. Gikan sa salapi, kamtangan, gato sa gahom ug dumot kini. Kanang nausahay adlaw-adlaw sa iyo pagali pagmata nato, di na kita makahuna-huna sa Ginoo. Di na kita kahuna-huna. Masalamat sa iyo, Lord. Thank you kayo sa kinabuhi. Bagong lugway ay mong gihatag ka na ako nga nakamata. Di na kahuna. Ato huna-hunaon, musaog ka rin nga makakita karong kwarta. Di ba? Basta ka rin ang hanapit na makakwarta na karoon. Ano? No? Sa mga negosyante kayo, preoccupied kayo na kanunay, huna-huna. Anto ng ilang energy, mahurot na lang diha sa pagpangita sa butang kalibutanon. Amen? Nga, di nagani sila katulog. Ay, Ginoo. No? Insumiyahon na lang kasi huna, si Quinta. Sa negosyo, si Quinta sa ginansya. Ako ba po, di katulog kay si Quinta sa ginansi. Ako ba po, okay kayo. Ako kay negosyo, pero utang na kumapot kayo. Huwag yun ni Ana. So, mahurot ang ilang energy.